Good morning, everyone! This is Nadia Dublas from B.Ed. 1. So, karon, akong i-share sa inyo ang akong story about sa kaliwala sa bagyo. Usa ka adlaw sa gamay nga baryo sa Mato Cortes, Surigao Sur. Usa ka lugar nga layo sa gubot ug malinaw. Daghang mga tao ang nagpuyo dinhi. Ug daghang tao usab ang moanhi dinhi tungod sa kaanindot sa dagat dinhi. Ug sa barangay Mato usab ninyo makaplagan ang mga buotan ug hitsuraan. Busa niabot ang problema sa panahon sa bagyo. Sa pag-abot sa bagyo, adunay problema sa pamilya dinhi sa barangay Mato. Luwas ang tanan mga tao, apan sila ra nga pamilya ang naapektuhan sa bagyo. Ang ilang balay naara sa kilid baybayon. Usiya ang akong uyuan nga mao'y naapektuhan pag-ayo sa bagyo. Usiya si Tio Edwin ang usa ka mangingisda. Ug adunay tulo ka mga anak ug kauban ang iyang pikas kinabuhi. 40 ka tuig ang iyang edad. Ug siya ang naghatag sa tanan ng mga kinahanglanon sa adlaw-adlaw o gasto alang sa iyang pamilya. Nakagawas usab sa kakabus ang iyang pamilya. Bisan kung yano ang iyang trabaho apan sa maayong paagi aron makakwarta. Kaniadtong Pebrero 21, 2021, adlaw nga Domingo. Adunay kusog nga ulan, hangin ug pagtaas sa tubig. Daghang mga tao ang gipabakwit tungod sa pagkakusog sa bagyo. Ang balay ni Mang Edwin naara sa kilid baybayon. Wala damha nga nahitabo ang ilang balay na banlas sa tubig. Ang tanan ng mga gamit nilutaw. Kini ang usa sa mga problema nga ilang giatubang karon tungod sa bagyo nga gitawag nga awin. Nag-anto sila karon tungod kay wala sila'y kapasilungan, wala'y sapot o kagamitan, taliwala sa bagyo nga miabot, wala makaubra si Mang Edwin, naglisod siya sa iyang panginahanglan, dili siya makapangitag trabaho. Tungod kay, ang iyang panginabuhi, mao lamang ang pangingisda. Ang pagkaon nga gihatag sa barangay, dili igo lamang alang sa iyang pamilya. Busa, nagunahuna siya usa ka paagi diin siya makapangitag sa lapi aron masulbad ang iyang problema. Busa, taliwala sa bagyo, ilang giunahuna nga ang tibuok pamilya magpabilin ra dito sa uma. Hangtod nga sila adunay sa lapi nga matukod usa ka bag-ong balay. Og nakadesisyon usab sila nga magtanom ng mga alagutmon og gulay tungod kay adunay usab sila gamay nga balay dito. Nagtuo sila nga ang solusyon sa ilang mga problema mao ang pagsalig sa Ginoo ug pangitaon siya. Tungod kay nagtuo sila nga tanan nila nga mga problema nga moabot kanila, mahimo nila kini atubangon pinaagi sa tabang sa Ginoo. Nagtuo sila nga ang Dios ang maghatag ug dili mibiya. Tungod kay nagtuo sila sa bersikulo Mateo kapitulo 1 bersikulo 7 hangtod sa 8 nga nag-ingon didto nga pangayo o paghahatagan ka, pangita o kamo makakaplag, pagtuktok o kamo pag-aablihan, kay ang usa nga nagapangayo makadawat, ug siya nga nagapangita makakaplag, ug kaniya nga magatuktok pag-aablihan. Ug unsa kadako sa imong problema ang maabot sa imong kinabuhi, di lang tama balaka, kay ang Dios dako pa sa imong mga problema. That's all. Thank you for listening.